Pipila ka magdutungha sa usa ka tunghaan sa hilit nga dapit sa Zamboanga City, dungan nga nagluto gamit ang mga gulay nga gitanom nila mismo sa ilang mga garden. Ani ang report ni Efren Mamak. 5 ka mga grupo sa grade 10 students sa Curuan National High School, Calabasa Annex sa Barangay Calabasa, Zamboanga City, ang dungan nga nagluto og mga klase-klaseng recipe sa gulay. Kini atol sa ilang aktibidad kung asa ilang gipahimuslan ang mga gulay sama sa mustasa, kangkong, malunggay, kamatis, sili, batong ug tanglad nga mismong sila ang nagtanom sa ilang garden. Gani, nakaluto sila og mga chicken tinola, pork soup, crispy kangkong, ug ang espesyal nga tempura kangkong. I-approve ba kasi sir nakasa kung okay ba di siya templa. Tapos i-approve ba si okay man gali. Yan coat lang kami sir harina, egg and jutay, baking powder, kabar yan deep fry. Matud sa tagdumala sa tungaan nga kabahin kini sa ilang cookery subject ug ang mga gulay nga gipananom kabahin sa gulayan sa paralan nga programa sa Department of Education. Dili mo ubos sa napulo ka mga utanon ang ilang gipananom dinhi mismo sa tungaan. Gani mas healthy kuno kini kay ang ilang ginagamit nga fertilizer, green ug animal manure. Wala kaming ginagamit na mga insecticides or yung mga artificial na abono. Ang ginamit lang po namin yung pure soil dito at saka yung green manure. Ang maong tunghaan nahimutang sa hilit nga dapit sa Zamboanga City. Duna kini upat ka classrooms nga gama sa kahoy. Nagtinabangay sab ang mga ginikanan sa mga estudyante sa paghimo og 5 ka study kiosk. Lauman nga karon tuiga masugdan ang pagtukod sa konkretong school building alang sa 208 ka mga estudyante. Basically po kasi mga estudyante dito malayo sa sa main school. Kung wala po dito annex schools, hindi lahat po ng mga estudyante makakapunta doon sa big school po sa baba. So instead of silang pupunta, DepEd actually pumunta sa kanilang location para po makater lahat ng mga estudyante. Kauban si Sim Romero sa kamera, ako si Efren Mamak para sa At Home with GMA Regional TV.